Uy! Oh. Bakit ka umiyak? Saan ako umiyak? Reynan ng mga Oiligo! Kasabot! Kasabot! Please, Please, subscribe. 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 What's up mga kulira? Panibagong araw, panibagong labi. So ngayon guys, kakain kami ng mangga. Kasama ko si EJ. Bawal mo mag... Oh, bawal. Ayoko. Bawal magpakita ng asim. Ito guys, ang aming mangga. No. Ako lasa naman. Really, nigga? Anong oras ngayon? Alas 7. So, na-miss ko kayo no, mga kulira. COVID-19, hindi tayo makalabas ng bahay. May pulis. Nakakalimutan. Panag. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So guys, ito ang ginagawa niya guys. So, papalipas oras lang guys kasi sobrang bored na talaga. Para pag Tagalog doon guys, para manag pa. Ano nangyari dito? Ang nangyari dito, Bakit ka umiyak? saan ako umiyak? Oh no! Manga is life. Manga is life. NANI?! お前はもう死んでいる。 Life. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Paano ka kumain ng mangga? So lahat ng gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo guys para ma-shoutout ko kayo. So sobrang sarap talaga guys. So comment kayo sa ubos kung anong susunod namin kainin. Uy! Ang limpios ako. Mga ato na mo. Sa balay ugma kay birthday ni Kuya Ana daw siya. Ugma, kasabot mo. Ato mo tanan na. Iwalit ako dire. Maligo daw magdagat o banon daw mo. Ato daw mo, kay makaon daw mo pagkaon. Ato mo ha. Kuya Ana daw siya. Kay birthday jud niya kay nganuman. Naluoy man daw sa inyo kay dito mo palaag. Kay nay sakit. Tibilyonan daw mag-ato sa Jollibee. Jollibee. Una sa dagat. Mukhaan pa daw mo. Ang gusto daw niya kay 1,000. Ato daw mo. Anak siya. Giingon niya itong buntag. Awat mo. Kuya! Oh, sisig ka. Nato daw mo sa birthday. Okay, pag makato daw mo, inyuhan na daw niya. Kana! Kane, mga Kane tanan mga gamit ni Kuya Diri. Kay tanan mga gamit kay antik naman daw ni antik. Antik ba? Antik! Antik. Kasabot. Tigaan pa mo mga sapatos. Pero sa balot sa Jollibee. Bato mo Jollibee, napadiri. Tapos naridagan kaayo panghatag niya. Ingon niya.
kasabot. Ay, ang ID is pag naman yan na pagtigaan mo ni Kuya ID, papirmahan lang niya kaysa daw ang reyna ng mga hatchay. Reyna ng mga atchay. Ay, diday, reyna ng mga wiligo! Kasabot naman! Tadaw mo. Kasabot! Armawon na mo kay isiya daw kay reyna ng mga wiligo! Yay! Kasabot! Kasabot! At tagal po daw mag-kwarta. Pag duha mo, nandiyan may 2,000. Pag dulo mo, 3,000. Tinuod daw ni siya, do'y nag-ingan. Kasabot! Kasabot! Kaya pa daw mag-unyan. Kaya pa daw magagamit daw ni Kuya. Pero ang amo at dinit mo tigaan. Kaya siya man daw ang mga reyna ng mga wiliga. Tigaan pa daw mag-unyan niya. Tapos, tigaan pa daw mag-brief niya. What? O siya nag-ingon natin, no? Daw ulit, tigaan pa daw mag-mangga. Manggang hilaw. Tigaan pa daw mo anong trapo, oh. Tapos, kasi, sa lagi, ang reyna ng mga wiligo, kasabot. Ha? Ay mo bligo, kay tigaan daw mo niya, 5,000 million! Yan, ibuto sa siyang bungok sa baba, yatag sa inyo para sumuton. Kasabot. Siya, ano pa siya? Tujuboni, ato mga video pa dyan ta. Nga sila, kuha na, tigaan ako sila 5,000 cash, 10,000 cash, at iba't iba pa! Kasabot! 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 Tigaan pa daw mo, Toyo na gikan silang laway! Tigaan pa mga bag! Asin! At iba't iba pa! Kasabot! Kasabot! Hoy, lumay naman! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Lumay naman! Bakit naman sa ko? Hi guys! Balik na kami kasi hindi tunood daw to. Dito birthday ni Anton, ingin pa siya sa kuha. Pagkatapos, dito mo tigaag 5,000 to 10,000. Bungot niya sa ilong. Pagkatapos, dito mo tigaag sapatos. Kaya wala siya nasigaw kwarta. Dito mo tigaan. Sabot. Dito nakatapos ang funny video na pag-subscribe. Subscribe. Subscribe. Mag-subscribe. Mag-subscribe. Ito na tapos ang aming funny video. Dito lang natapos. Ito lang tapos. Dito lang tapos ang video. Maraming salamat sa Dito na tapos ang video. Salamat sa panonood. Please like, comment, share, and don't forget to subscribe my channel, Tonyo Kulira Vlogs. Subscribe! Ano? Please subscribe! Please subscribe! Please subscribe! Please subscribe! That's all. Please subscribe. Please. Hindi, wala mo subscribe anak. Kung dili ka mo tarungunin mo. Please. Subscribe. Please subscribe. Please subscribe. To our channel. To our channel. To channel. To our channel. Ana. Tonyo Kulira. Ana. Street na kamot, ano? Street na. Kana. Kunya guys. Mawala mong taron. Gusto tayong mga to. Buto choy. Okay nila tabo niya na lang ba na. Sige. Buto choy. Gusto ba? 1 2 3. Gusto na sa bago mo ano. Buto choy. Hindi sa. Buto choy. Gusto mo tingog. Buto choy. Ah.